what's up guys? Akat data karon guys sa the fascination farm guys of the Home the Dragon guys. Sa barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Kasi kauban na guys si Rains Junior Show guys. Nasya karon guys, ang kauban karon kaming duha guys. Nag-uban mi karon diri guys. Ato makita guys ang daghan kayong gitanom nga dragon fruit guys. Karon guys, wa pa ta katila og dragon fruit guys. Pero karon guys, ato ginamatiligon guys. Kaya naman guys, na ang wala entrance diri guys, pero na ay one guys purchase ka og 50 pesos nga dragon fruit guys. Ato makita diri guys. Na guys. Oh. Na guys, ang mga dragon fruit guys diri guys ato makita guys, na guys. Na guys, makita nato diri ang mga dragon fruit guys. Pwede ta makapalit diri guys og dragon fruit. Oh, sila guys, makita guys. Ano siya guys, ang dragon fruit guys, ano guys. Ato ni matilawan guys. Lagi butang dari guys nga. Dili ni siya pisliton guys. Pwede ni siya gunita na guys ana, pwede ni siya gunita pero di na to pisliton kay hinog na ni siya kayo guys. O man siya nakalami sa kuan guys kanang dragon fruit guys. Unya guys napo sila yung mga seedling diri guys sa nga dragon fruit. Na guys makita na to guys. Mga seedling nga dragon fruit guys. Okay guys, nakakaroon si ma'am guys ang tigbantay ka diri ma'am. Caretaker. Ano naman kanang private ni siya ma'am o kanang sa public ni sa government sa municipal. Karon guys, kini nga gitanom nga mga dragon fruit private ni siya guys. Kaning ma'am kanang pila na ka kayo diri ma'am? Ikaw may caretaker din no. Siya ang caster diri guys. Okay guys, thank you ma'am. Thank you ma'am. Okay, karon guys, karong tataw guys atong sakaon guys ang pinakadaghang dragon fruit diri guys sa Tipolo barangay Tipolo guys, Ubay Bohol guys. Ato makita karon guys. Nga karon guys, tara guys makita na to guys ang pinakadaghan nga mga dragon fruit guys, da guys. Da guys. Nya karon guys, atong sakaon karon ang mga gipangtanom nga dragon fruit guys. Let's go guys, tara guys. Okay guys, what's up guys? Karon guys, padung na ta sa dragon fruit guys. Ato makita diri sa pinakadaghan nga dragon fruit guys sa barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Ato makita guys karon guys, padung na ta guys. Ito guys. Ta guys. Ato makita karon guys ang pinakadaghan nga dragon fruit diri guys sa barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Da guys, ato makita guys ang pinakadaghan nga dragon fruit guys. Ato makita guys, da guys. Atong suroy karon guys ang dragon fruit guys, ito guys. Da guys. Oh guys, makita na to guys. Grabe kalawak diri guys nga gitamnan guys sa mga dragon fruit guys. Ato makita karon guys, da guys. Da guys. Let's go guys. Hey guys, nanay mga batin-batin na bunga guys, ato makita guys. Da guys. Ato makita sa guys. Da guys. Guys, dito nga mga kwan guys, bunga guys, sa dragon fruit guys. Makita guys. Guys, guys. Guys, nakakako nga area guys. Nga ilang itam na guys. Bungtod din guys, kaon kayo guys. Kaning mga dragon fruit kayo lang ibang tanong guys. Guys. What's up guys? Dragon fruit guys. Guys. Guys, kata guys. Guys. Kita na to ang pinakadaghang dragon fruit diri guys sa located din siya guys sa barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Pinakataas, pinakadaghan guys nga dragon fruit diri sa Ubay guys. Hangat ako guys. Gamay pa lang sa ka guys. Sige guys, kat lang ta guys. Para makita na to ang katako sa area sa dragon fruit guys. Diri sa barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Makita na to ubang mga one guys. Na guys, makita na to ang minute na view diri guys. Na guys. Taas kayo guys. Pila ka hektarya kaniya nakuha mo na ni guys. Nga dragon fruit.
Guys, nakikita to guys, natay hinog nga dragon fruit diri guys. Mga ito guys, dar guys. Dami kayo ni guys. Dami kayo ni kanan ng dragon fruit guys. Sustansya sa itong lawas guys. Kining dragon fruit. Muna guys, makita na to ang katakon guys. Sa dragon fruit. Makita nyo guys, guys. What's up guys? What's up? Pero guys, natakot pa mo guys. Guys, ito makita guys. Makita na to guys. Ito guys guys. Makita na to guys ang dragon fruit guys. Ito guys. Nakadaglag na dragon fruit guys sa ubay guys. Sa barangay Tipulo ubay buhay guys. Ang dragon fruit. Ito makita guys. Taas-taas ang iyang area nga gitamnan sa dragon fruit guys. Karong tataod guys. Mutilaw tas ilang ice cream guys. Kalami kayong ice cream guys. Nga dragon fruit guys. Naghimo og ice cream. Mutilaw taon niya guys. Inigambak nito guys. Pero guys, ito pang suruin guys. Ito pang suruin guys. Angat guys. Okay guys. Pero guys, makita na to guys ang Pitogo guys. Lungsod sa Pitogo guys. Mga isla guys, nakita na to mga isla diri guys. Grabe kanino diri sa guys sa barangay Tipulo, Ubay Bohol sa ilang dragon fruit nga gitanong guys. Fascination Farm guys, diri guys. Makita niya, home of the dragon guys. Nakinadaghan ng dragon. Lagi pang tanong guys, dragon plant guys. Ato makita guys, guys. Madali guys. Nagtuyok ni siya guys sa bungtod ni guys na ipang tanong na dragon fruit. Okay, makita guys. Okay guys. Dito kayo dali guys. Hangin kayo guys, bugnaw kayo guys. Sulit ang tayo sa pamilya guys. Kung nyo dagang pamilya dali guys, diri sa barangay Tipulo, Ubay Bohol guys, sa Dragon Farm, Dragon Fruit guys. Diri guys, guys. Kanya makita na to mga isla guys. Makita na to kayo mga isla guys. Guys. Ang lungsod sa Pitogo guys. Siya guys, makita na to guys. Kanya guys, makita na to guys, diri guys. Ang Malingin guys, Maumawan guys, Bantigi, Butan. Kaya guys, makita diri guys. Tungod sa kadako. Sa area diri sa Dragon Fruit guys. Guys, sulit guys, bugnaw kayo guys. Guys, makita na to guys ang lungsod sa Talibon. Guys, makita na to. Makita po na to ang mga isla sa Talibon guys, sama sa Hao guys. Gabi kalawak diri guys, taas kayo guys. Yan na to sa habog karon sa bungtod karon guys. Nami karon guys, nako karon diri, nagsuri mi guys sa mga dragon fruit diri sa barangay Tipulo, Ubay Bohol guys. Sa Fascination Farm, sa home of the dragon fruit guys, diri sa barangay Tipulo guys. Makita na to guys, tindot kaayo ng mga view guys. O nya, daghang mga dragon fruit hindi pang tanong guys. Tindot kayo guys. Na guys, makita na to guys. Ang area guys na nagtuyok sa tindot kayo mga view guys. Sama ka sa guys, sa bungtod sa Kambugsay guys. Dito atbang guys, kapita dito sa San Pascual guys. Kita na to guys. Nga po yung mga kamanggahan diri guys, atbang guys. Atbang diri sa dragon fruit. Hindi dagan sila guys, mga binuhi nga mga baka guys, mga itik guys, baboy guys, manok daghan guys, ang mga padari sa area dyan sa barangay Tipulo, Ubay Bohol guys. So guys, tara makita na to guys, ang dako kayo nga lawak guys, dako nga area guys. Kini siya guys, private siya guys, dili ang government sa municipal sa Ubay Dalani. Private siya guys, na kini nga dapita. Wala na siya entrance guys, wala ni entrance. Ang buhaton guys, mag-purchase lang ka og dragon fruit worth 50 pesos guys na dragon fruit. Ang muari guys, every each guys nga muari guys diri guys. Every each nga muari guys na ay 50 pesos nga entrance. O nga mopalit lang og dragon fruit. Wa gyud siya entrance. Mopalit lang guys og dragon fruit worth 50 pesos. Nga guys, makita na guys, there guys. There guys, oh. So guys, nindot kayo diri guys, bugnaw kayo guys. Natakaroon diri guys sa dragon fruit sa Fascination Farm
home of the dragon fruit guys. Diri guys sa Barangay Tipolo, Ubay Bohol. Ya guys, kita na to guys. Na guys, oh. Ano siya guys? Ano siya ang lawak sa dragon fruit guys. Taas kayo na guys. Dili ni maihap guys, tulis ka na guys. Dragon fruit diri guys. Diri sa Barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Okay guys, makita kan guys. Okay guys. Okay guys, to. What's up guys? What's up? Guys, what's up guys? Karon guys, padung na ta mo ambag guys. Guys, mo ni siya guys ang mga dragon fruit guys. Karon guys, habog-habog pa jud guys atong ambakan guys. Guys, ato makita guys. Guys. Guys, padung na ta uli guys. Kay ato pong dadala to pamilya guys og dragon fruit para makatilaw po sila dragon fruit guys. Karon guys, sa ubos guys, tayo lang lami kay kunugan guys nga ice cream guys nga dragon fruit. Atong tilawan guys og lami pag ilang ice cream nga dragon fruit guys. Tara guys. Let's go guys. Guys. Habog-habog yun po ni guys. Yan ang ilang kitamnan sa dragon fruit guys. Makita na to guys. Na guys, dako-dako din nga area nga ilang kitamnan sa dragon fruit guys. Na guys, ito guys. Okay guys, karon guys, mukaon mi karon og ice cream guys nga dragon fruit guys. Kauban na ang friend now guys si Renz Junior Show. Okay, nara si ma'am guys, sagato na guys. Okay guys. Yes, thank you ma'am. Okay guys, una mi guys. So, ice cream guys, diri sa The Fascination Home of the Dragon guys. Diri sa farm nila guys, diri guys. Lami kayo ni guys, ilang ice cream guys. Ato tilawan guys. Tara guys. Ano guys? Una mi guys, ni Renz guys. Oh. So guys, ato tilawan guys ang man guys kanang ilang dragon fruit guys. Dili pa ilang dragon fruit guys. Okay guys, what's up guys? Ada mo na siya The Fascination Farm guys. Home of the Dragon guys. Diri sa located niya siya sa Barangay Tipolo, Ubay Bohol guys. Okay guys, what's up guys? Salamat guys. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video guys. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. Renato Adventurer guys. Salamat guys. Unya akong friend guys. Okay guys. Like and share and subscribe to my YouTube channel, Renz Junior Show. Yes, thank you guys. Salamat guys.